Sa ako apod nga ang gibuhat ni Lord ato ang Domingo kay dako gyud siya nga kanang kaayuhan sa kuang kasing-kasing bitaw. Labi pa man gyud sa inahan ug sa amahan kay sa ako ang mama ug papa kay diha gyud nga sugod nga buak kayo ko dayon didto gibalik ko ni Lord, gibalik ko ni Holy Spirit ba nga mao di ay nga ganahan ko nga kana bitang mag-isolate sa akong kaugalingon kay di ay kanang nagoy kahadlok ba, no, kay ako ang papa mahubog kay magmaoy man siya, no, mag-wild siya din mamuno og mga butang or ibundak ang mga butang din nag-create siya kahadlok sa kuha then sa akong mama pud kay naay rejection. So mao di ay nga ganahan ko nga kanang maglahi sa akong kaugalingon or dirirang ko kay wala may higugman ako. Pero didto nga giayo ko ni Lord adto nga kanang ana siya nga kanang gihigugma day ko sa akong mama pero wala lang gid to nako nakita tungod kay usa akong papa gihigugma ko nila tungod wala lang nako nakita tungod kay atong mga buak basta kong kasing-kasing nga nakababag bitaw ang kangit-ngit ang puro na lang sayop ang nakita nako sa ilaha. Pero kana nga didto ginadala ko ni Lord nga siya ang gyud ang nahigugma nga labihan gyud sa ako no wala gyud ko niya pasagdi ato mga panahon na tungod kay nag-agi sab ko og na depress ba tungod kay wala na ako kabalo sa akong buhaton no nga kanang the only girl ko sa ako among pamilya. Pero kana ba nga nagwonder ko nga anong dili ko higugma wala na higugma akong mama sa ako or kanang inana nga nganong i-reject ko niya no sahay makanon ako nga gi-adapt naman dagway ko. Pero kana maayo kay si Lord kay kana ba nga ginahil ko niya ato bitaw nga as of today gyud kay kanang ginatubag gyud niya ako mga pag-ampo ba nga kanang nami relasyon sa akong mama bitaw nga lahi gyud sa una no nagdala gyud siya kaayuhan igsuon nga kanang aduna na may mga communication nga kanang kanang free na ba kanang nanay care si mama sa kuha manghatag siya sa kuha na ba dito ko gidala ni Lord nga gina-restore ko niya adto ba nga kanang wow dili man inani akong mama sa una pero karon kay kabalo na siya nga mohatag sa kuha din sa una makaingon siya nga dalua pula ninyo dili bisan gani sa mga sanina kay siya ray mamalit inana ba din kanang mga ikog allowance kay maghilak pa ta kay dahan kay tag istorya nga madungog pero karon kay kana ba grabe si Lord nga nag-restore gyud nga kanang ginahil jud ko ni atong asandi nga dito gyud specific niya nga kani diri ka samdan tungod kay kanang ana pero si Lord gyud nasayod ba nga kanang unsa pa giagian gyud sa akong mama samdan pud siya sa iyang mama pud no the way siya gi treat bitaw sa iyang mama inadto pud yang gi treat sa kuha so kana nga I believe gyud si Lord nag-ayo adto nga Domingo no adto nga kana sa prayer freedom gyud nag-ayo gyud si Lord sa matag kasing-kasing and kana nga grabe gyud akong gugma nga nabati adto no gi-restore ni Lord ang love nga kana nga wala nabati nako sa akong mama then karon kay kana nanay kaayuhan bitaw sa sulod nga wow kani diri akong identity Lord and at the same time kay kabalo nako nga kanang mo chat ni mama kasi una di ko pakialam mo dili po ko magparamdam basta dili sila ang paramdam wa pod pero kana ba nga si Holy Spirit gyud ang nag-ayos akong kasing-kasing nga dili magdumot no ang number 1 ug number 2 unforgiveness so, pero kana si Lord gyud nag-ayos akong kasing-kasing nga kana ba nga mapasaylo gyud nagi ka pasayloan and nagi diha ang kaayuhan gyud pod no and kana nga si Lord gyud ang nagapuno si Lord gyud ang ibalik gyud ako ni Lord tanan ang dungog ug himaya ato nga Domingo ato nga Sunday nga giayo ko niya. Amen. Hallelujah.